Sa atong unang pagbasa, si San Pablo, Saulo sa una angan, usa ni siya kakaaway sa mga magtotoo. Nya nahimo siyang kauban nila kay gipili siya sa Ginoo ni Hesus Kristo mismo nga mahimong kabahin sa iyang simbahan og nahimong maisugong magsasangyaw. Unya sa atong tubag sa Salmo, ang atong itubag sa ganito, "Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod." Ang tao di ay nga magdaig, tinud-anay nga magdaig sa Ginoo, mangita gyud lungsod sa Ginoo. Kana bang mukigtipon gyud, dili makig-iyahay. Lisod kaayo nga mosimba ta nya nag-iyahay. Lingi ay mong tupad ing na kauban ko or kabahin ko sa imong kinabuhi. Pangutan ako, no? Ing nakabahin ba ko sa imong kinabuhi? Wa man sad mo kasabot. Kana bang maghuna-huna gid ta ba sa atong isig ka magtotoo? Dili kay ang ato rang kaugalingon ang atong hunahunaon. Musimba ta, sige tagdaig sa Ginoo, nya ang atong pangayoon para ra gistong kaugalingon. Sigig pangayo sa kaayuhan sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong kaugalingon nga maayo ang imong sakit. Ah, imo ra gyud ba? Imo. Iapil ng uban ang katilingban, ang tibuok simbahan. Mo na kining atong misa, dili ni misa nga dinhi ra ni San Vicente, apil yung tibuok simbahan ani, ang atong territorial o ang online parishioners. Pero ang concept mao kini nga kining atong misa para ginis kaayuhan sa tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Mo bitaw ang atong simbahan ginganlan og Catholic Church Universal, whole world. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, sulat first letter of John, niingon diri, kinahanglan nga matuod gyud ang atong gugma, ipakita gyud sa buhat. Nya unsa may buhat sa Ginoo? Mga buhat nga maayo alang sa atong isig katawo. Ang mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Kinsa dinhing mga ginikanan nga moingon, "Padre, sa akong pag-atiman sa akong mga anak, mahimuot gyud ang Ginoo"? Taas ang kamot. O kinsa may mahimuot ninyo kasagaran, usa ra may ni isa. Unsa man day inyong tumong sa pag-atiman sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan? Gusto ninyo, no, nga ang inyong mga anak makapahimuot ninyo. Ay gyud mo pabadlong ha, pag tinarong gyud mo, di gay mo magtinarong, bantay lang gyud mo nako. Magpakauwaw mo, pakauwaw mo. Ah, ang gihuna-huna ra gyud ginikanan kasagaran nga makapahimuot ang iyang anak sa ilang pamilya niya, nga mahimo siyang proud nga parent or parents sa iyang mga anak. Kana sayop na ha, ingna inyong mga anak, kinahanglan gyudong dai makapahimuot gyud tas Ginoo kanunay. Ana, nya unsa may buhaton sa mga ginikanan aron makapahimuot sa Ginoo? Dili magsigig pangasaba sa mga anak, di magsigig yaw-yaw, di magsigig pamuyboy. Dili nga imong tupad. Ing na gahapon nahimuot ang Ginoo nimo. Ing na gahapon lang, at least mahinomdom ka ba? Gahapon nahimuot ang Ginoo nimo. Kinsay wa magyaw-yaw gahapon nga ginikanan, taas ang kamot. Kanang wa gyud magyaw-yaw, gahapon lang. Hapon. Uy. Ha? Gahapon 5 ra ka buok aning pundo ka wa magyaw-yaw. Usba na na ha. Di na makapahimuot sa Ginoo. Niingon ra ba diri sa atong ebanghelyo, ang sanga nga dili mamunga, pasabot dili makapahimuot sa Amahan, putlon og ilabay, malaya og dauban sa kalayo. Pero ang makapahimuot, atimanon, limpyuhan aron mamunga pagdaghan. Mga bata, mga anak, unsaon man sad aron makapahimuot mo sa Ginoo? Kamura ba makapahimuot ra inyong kaugalingon ang inyong gipangita? Siging cellphone, siging cellphone, cellphone gyud, computer gyud, duwa gyud, duwa gyud, kay lipnaw gyud kay tanan. Ang makapahimuot sa Ginoo ninyong mga anak, nga ang inyong ginikanan, inyong tahoron, inyong atimanon, dili ninyo pasagdan, dili ninyo usik-usikan ang kwarta. Mga batanon karon, hibaw ra ba ko nga ang nagpalit sa inyong cellphones ang inyong mga ginikanan? Pero kamo dayog luklok, labi na mga babae, fitting kay karsones, unya iluklok ang cellphone sa likod, mga buak ang cellphone, mga guba, mga danghag estanan. Sino ka ng cellphone ato maging ang ampingan, lisod maging mapiit-piit na bag, iluklok sa likod nga perting pitinga niya, iniglingkod, ang sa may mahitabo, buak. Muna, mga babae, nangabuak sad. At tanawa ng mga screen sa inyong cellphone, mga babae, sa tarong pa o nang liki na. Da, mao na. Naku, kinsa kay kapauso-uso ana nga ato man ginang gunitag tarong, di man gina nato ipiit-piit gani. Lingkura naman hinuon. Kadanghag yun. Mura ra bag mahal, mura ra bag barato. Ang mahal kay na, lisod na magay mog kaon, galisod kay mog pamlite. Unya, dili gyud ampingan. Ampingi. Hasta sa nang inyong mga beauty, kamo mga babae, karon mga high school, wap ay mga pangita, kusog na kayo mo make up, kusog na kayo magsumpay-sumpay anang pilok, kusog na kayo mamadlis anang kilay, magpakulor-kulor pas buhok, mga babae. Mga laki sad papalit yung motor, bahala nagsikanhan, bahala nagway rehistro, bahala nagway lisensya, hala drive yun anang motor, mga laki, magpakaron ingnon yung naa. Makapahimuot ka na sa Ginoo. Matod pa diri sa atong unang ikaduhang pagbasa, magpuyo tas kamatuoran. Dili nang bakak, di nang pakaron ingnon. No? Bitan na dinhi, dinhi bisan kaning ako intaw mga sakristans, sigihan yung pahinomdom. Ngano man, bisag asa lang labay, bisag asa labay, ang atong bag-ong gipalit nga mga butang, mga guba lang dayon. Kanilang electric pan. Ano electric pan nato, di ba di na mo lingo-lingo. Ngano man, inigingon, iirog dong, itaro ang kod, lubagon dayon, haros na. Ana, dili gyud ang pingan, patuyo ko na nya una pa ila. Unya sad mingon ta, patuyo ka na dong, di na mo tuyo pa dong. Ngano man, wa na may gunitanan kanang ana. Ay, laruton na sa gingon ana, de wa na, wagtang na, labay na. Hasta god rosaryuhan nga plastic, maputol pa. Rosaryuhan plastic na, putol pa, buak pa. Ako pagkadanghagag yung mga kamot. Ano man, kay wa mag-amping na kini makapahimuot sa Ginoo, na kining akong buhat makapalipay sa Ginoo. Mao na siya. Higi ko na be. Lingi ako nog usab imong tupad. Ing na nalipay ka nga nagtupad ta. Ing na ko no. Ay kana imong tupad murag imo ra man sa nang kaila gyud. Lipay kang tupad ta. Og di sa na nimo kaila, kinahanglan malipay sa kang nagtupad mo. Kay pasabot ana, kuyog di ta sa usa ka punuan. Ang ato di ay relasyon nindot di ay. Muna nga niingon si Kristo dire nga pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo ug mamunga mog daghan. Walay makapabilin kanako nga dili magtuman sa mga pulong. Ingon siya, pabilin mo sa akong mga pulong ug ako mag ug ang akong pulong magpabilin diha kaninyo. Nya kon magpabilin ang iyang mga pulong dinhi nato, bisan unsay atong pangayoon iyang ihatag. Mao na sila si San Pablo ug ubang mga apostoles mikaylap og maayo ang ilang kinabuhi, ang ilang pagtulunan, kay nagpabilin man sila diha sa Ginoo. Mao bitaw ni dinhi sa ato, unsa may pinakanindot natong gibuhat dinhi para mahimo gid tang usa ka katilingban nga magpabilin sa Ginoo? Unsa man? Mao kana. Ang nakatubag pwede nang mamatay. Kaning atong sigig palit aning slot, dako kay ni siya impact sa atong simbahan. Bisan pag wa nato makit-i, bisan katong to kamong naa diha sa Amerika, Canada, Australia, bisan paganig Middle East, tanan lugar sa kalibutan, happy tanan gyud. Nakaapil mo aning ato dinhing slot-slot kining atong mga proyekto. Unsa man na siya? Connected ta. Mura ta og mga sanga nga usahay wa nakahibawog hain gikan ang mga sanga. Pero ang sangas mangga, ang sangas mangga diri sa dapit sa tuo, wa man na sa kahibawog tuo bay mga sanga dito sa mangga dapit sa wa. Pero tungod kay naa sila naka-attach sa usa ka punuan, pupariha ra gid sila bunga na ay common fruits ang mangga. Mausan ng mga bayabas, kay mito ug uban pa. Kasagaran gid ba? Ngano man common ang ilang trabaho. No, na dinhi ato slat-slat na atay common project ang atong kumbinto, ang atong pagpanghimog balay. Ambot na ba taroy update sa atong balay? Na ba dong? O, naa di ay. O kani ika 73 na ni nga balay atong nahimo. O mo nay before niya, after. Unsa man na dong? CR? O. Wa may abli. Agi sirado dahil tanan. O sige, basta mo na balay na na siya. Ating nga na ibintana. Mura mag nitso. Sige lang, basta nindot-nindot, tanay, kumpara na itong usa. Ah, napaambot na pa ba nilain? Ka 74, o mao na naong sa before. After, o, kana, kana, balay na, kana ipultahan. Ayuha sa nanyog picture. Eh, dito, tas luyog ipicturean. Sunod, ka 75, mao na before, after, oh, nindot na kayo sila gipusingan. Napabaylain? Wa na. Ano pa ika 76? Mao na before, niya ang after. Oh, di ba? Nindot-nindot na. So, upat na sad kabalay. Pagkanindot, no? Ang atong na himo, tungod ni sa sitio nga slat-slat, niya ang ato sang kumbinto, murag hapit na sad mahuman. Di lang ta mag-update usa. Ato lang, basta gamay na lang naghimuonon, pero dako pa tag bayronon. Niya, ngano man, kay kinahanglan pa ta mo palit og mga slots nga daghan. Daghan tag activity sa simbahan. Naga ni Roy, niimbitar nako nga usa ko sa mga speakers kaning atong kuan Pentecost celebration sa atong kuan Archdiocese of Cebu Charismatic sani Renewal Service sa mga title aning gaimbitar nako. Mo lagi ECCRS, Archdiocese of Cebu Catholic Charismatic Renewal Services. Aning grupo tanan nga mga charismatic sa atong Archdiocese magtigom karong Pentecost Sunday, petsa 19 Mayo niya adto sa IC3. Oh. Unsa may buhaton dito? Matud pa sa topic ani niya, Spirit-led synodal pathways. Kaya ang simbahan karon nagsige man gyud pahinomdom ani atong synodality, ang pagkahiusa nato, ang pagkausa mao nay himuon didto. Usa kuno ko duha ka speakers, murag si Father Jerome Antugop mo'y usas mga sa speakers nya. Ako sad. Adto mo, dili? Anawa, unsa man na pa dire? Ngadto niya mo. Sugod og 1:00 sa hapon adto sa IC3. Nya unsaon man sad para madayon, anaa say mga ticket baligya. Mura sag slot-slot ba? Tag 100 ra per ticket. Ang white ticket di lang sad kasod. Kanang ticket pag ila lang na og pila ka buok ang mutambong aron maset na daan. Kay ang limit dito mga 7,000 ra ka tawo ang maximum. So naay ticket gipang hatag aron pagtimaan nga kanang maihap na daan ay sobra unya. So first come, first serve. Asa man mo mamalit og ticket para makasuod mo to, makaapil, tag 100 pesos ang ticket. Anhas mga charismatic leaders inyo mga communities. Nya kita sa dinhi kay tingali tungod kay usa ko sa speakers, gitagaan pud ta dinhi mga 1,000 man tingali na ka tickets na sa opisina. La pamalit na mo daan. Unya pa ning Mayo 19, pero basig mahutda na mo. Igabot didto mag-ampo, mag-worship, mamalandong, mag-sharing sa Ginoo. Mao ni siya ang pagpabunga, pagpalambo sa atong pagkasimbahan. Isip mga sanga sa usa ka punuan nga mao si Jesus. Mga buhat kining maayo kaysa magsige lang tag adto mga malls, adto sa sugalan, adto sa beach, mala mag-hiking hiking lang. Maayo man sa mga buhata, pero kutob ra ta diha, wa na to na enrich ang atong pagka katilingban isip magdayeg nga katilingbanon ngadto sa Ginoo. Basig wa na ta mamunga sa bunga nga makapaluwas. Basig ang atong bunga napuno na sa sala, sama ng pagsigig premarital sex, siging puyo-puyo, kanang kadaw anang imong gipamalit nga mga yuta, gipamalit nimong mga butang, daw nakikastanan, di na gani ka paagi sa imong tugkaran, sa imong silingan, kay makabantok sa imong tugkaran kay imo nang yuta. Nya kusog ra ba kay kang moagi dito sa laing tugkaran? Mapahimuslano na kay ba? Sige nagkinabitay, sige nagbinakakay, mismo ang nag-serve sa simbahan, mga babae ug lalaki, mga batanon, sige ng premarital sex, tungod kay ang kaugalingon ra gyud mo ginahuna, basig mga laya ta. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na, wap ka malaya. Wap ka malaya diha. Init ra ba kay ron? Oh, dili ang atong kainit sa panahon mo'y makalaya, ang atong sala maunay makaputol sa atong relasyon sa Ginoo. Ug magkadaghan na gyud maayo atong sala, moabot yung panahon nga malaya ta ug itambog ta sa kadautan. Hinaot unta nga kitang tanan mahimong maayong mga sanga nga mabungahon, bunga nga mulungtad sa kinabuhing dayon.